Mga higalag mga kaigsunan, kumusta? Sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM kung Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated kininausab ang usa ka taknang tulumanon nga naguluhan mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Og kini karon ang inyong igsoon Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos makiguban kaninyo pinagi sa paghatod sa usa ka takna nga mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalingog nining 29 na ka mga radio station mabati ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi Visayas ug Mindanao mga kaigsunan adunay matag-adlang Domingo ug aduna usab matag-adlang Sabado sa inyong pagpatalingog. Og dinhi nining maong sibihan sa RPN Dixkio Teleradyo Cagayan de Oro City mabati ang programa matag-adlang Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon live sa Facebook mga kaigsunan og ingon man usab makita kini sa YouTube og makita usab sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Og ang amo nga mga pagpangumusta sa tanan nga nagapatalinghog nining among programa karon nga igato diha kaninyo nga kining mga pagpamatuod pinagi sa mga kamatuoran nga gitudlo kanamo ni Master amo usab padayon ang pagpanudlo kaninyo pinagi sa paggamit sa mga nakasulat sa Biblia ug kung aduna may mga basahon o referensya nga among gigamit kana dili aron supakon ang Biblia. Og ang among mga pagpanimbaya sa tanan nga mga kaigsunon labi na nasulod sa PBCM compound nga nagapatalinghog og ang mga pagpahinumdom kanunay sa atong obligasyon nga atong dumdumon ang ato ang pagtambong sa tulo ka panagtigom nga ginabuhat sulod sa usa ka tuig mao kini ang Marso 10, Agosto 19 ug ang Disyembre 29. Ingon man ang pagpahinumdom usab sa mga kaigsunan sa atong padayon nga mga pag-contribute para sa Palace Reconstruction niya na mga kaigsunan para sa pagpabarog sa new PBCM Palace. O ang among pagpasalamat sa mga kaigsunan nga nagatag suporta sa mga radio station dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental sa Bay Radio Waikurat FM mabati ang programa matag-adlang Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagnas kagabion. Din kining maong tulumanon gisuportaran sa mga PBCM Women's Group upo sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. O usab ang programa nato nga mabati matag-adlang Domingo dinhi ning inyong pagpatalingog sa sibihan sa Real Beat Radio dinhi sa Hingog City matag-adlaw kita nga Domingo alas 6 kadto sa La City ang taknas kabuntagon. Din gisuportaran kini unang-una sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Ingon man naghatag suporta ang pamilya Kisimundo, ingon man ang atong igsoon Brother Mario Chabit ug ang naghatag usab og suporta niini mao ang JRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Din kapamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan dinhi sa Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta usab sa mga tigpaminawan sa atong mga higala ug mga kaigsunan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental sa Kabusis Power Radio. Ang atong programa mabati kini matag alas 7 ang taknas kagabion ngadto sa alas 8 ang taknas kagabion matag-adlang Domingo mga kaigsunan. Din kini maong programa gisuportaran kini sa atong igsoon kauban nga Ebanghilista Brother Dever Rizaba. Ato usab nga programa dinhi sa Cagayan de Oro City mabati kini matag-adlang Domingo alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa kabuntagon sa inyong pagpatalingog mga kaigsunan. Kumusta sa tanan nga nagapatalingog usab. Og usab ang atong programa mabati dinhi sa inyong pagpatalingog mga kaigsunan dinhi sa Tandag City. Matag-adlaw kita nga Sabado sa inyong pagpatalingog dinhi sa Sure FM Dix BP. Alauna ngadto sa alas 2 ang tagnas kahaponon din gihatagan kinig kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa Chapter President Brother Demetrio Campado. Og ingon man sa iyang mga kauban nga mga opisyalis, Vice Chapter President Sister Alma Bernido, ang Treasurer Sister Julie Tubo, ang Secretary Sister Marina Campado, o ang mga advisor niini si Brother Silo Canonigo, Eric Canonigo, Sister Gertrudis Canonigo, Brother Marcelo Hubay, o ni Brother Pedro Campado, o usab atong gipanimbaya ang pamilya ni Brother Danny Canonigo
nga nagapatalingog usab dinhi sa Tandag City. Ato usab nga gikumusta ang atong igsoon sa pagtuo member dinhi sa Tandag City branch Sister Mil Labado Go Santos. Ingon man usab ang atong pagpanimbaya sa mga kaigsunan nga nagapatalingog sa atong programa dinhi sa Balingasag, atong mga kaigsunan dinhi sa Crossing Talusan, Balingasag, Misamis Oriental, nila ni Brother Roberto Galindo ug ingon man ni Sister Leonila D. Galindo, PBCM member. Atong igsoon dinhi sa Valencia, Bohol usab, PBCM member. Kumusta kanimo Brother Nilo Junior Hodilia? O kumusta usab sa inyong pagpatalingog mga kaigsunan dinhi sa inyong pagpatalingog sa programa dinhi sa Radyo Publiko 106.1 Honey FM dinhi sa Kabadbaran City. Ang atong programa mabati sa inyong pagpatalingog matag adlong Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon. Din kining maong programa gisuportaran sa igsoon sa pagtuo Brother Nicanor Librero. Ingon man usab ang nagatag suporta Sister Angelica Di Librero. Ang ato usab nga mga pagpangumusta sa mga kaigsunan nga niya sa tinipong bansa sa Amerika, PBCM member nila ni Sister TC Kulihat o ni Sister Lily Patterson. O Sister TC, nagapasalamat kami sa imong cooperation pinagi sa mga referensya o libro nga imong gipadangat o gipadala dinhi ni Reverend. O usab advance gyapon nga pagpasalamat sa uban pang mga basahon nga imuhang pagpahigayon aron mapadala dinhi sa central office para magamit sa pagpadayag sa kamatuoran isip referensya nga dili kasupak sa Biblia. Ato sab nga gikumusta ang mga makiton ng Jeremias family, labi na ni Brother Nicodemos Nicky Jeremias. Ang legal counsel sa pagtulunan sa PBC mga kaigsunan, Attorney Ramil G. Carion. O kumusta sa tanan, labi na sa atong igsoon dinhi sa Taguluan, Misamis Oriental, Brother Jirid Kila ug sa imong pamilya. O sa atong igsoon, Engineer Brother Derwin Bubong Mangalos ug sa imong pamilya. Tanan nato nga mga higala nga mga salesman usab nga nagasudong sa atong programa, kalakip kamo sa among gipadimbaya. O usab ang atong igsoon dinhi sa Dingli, Iloilo ni Sister Evelyn. Kumusta kanimo Sister? O nadawat namo ang imong gipadala para sa kalihukan sa Palas Reconstruction. Kumusta usab sa mga pamilya Gabaya dinhi sa Iligan City, labi na ni Brother Brian Gabaya Sunit. O ditong gusto magpadangat sa mga pangutana mga kaigsunan, i-text lang sa numero nga makita sa inyong screen 0917-811-8882. O ninihigayon na yatag ko pa kamo sa pagpaila sa kauban nga mga ibanghilista o ministro. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba nang musta kanyang tanan, mga kaigsunan, o gihatag ko pa kamo sa kubang ministro o ibang lista. Kumusta usab kaninyo mga kahigalaan o mga kaigsunan? Kiniusab ang igsoon Ebanghilista Brother Ronald Kanyaman, katambaya yung usab karon sa pagtuon sa mga kamatuoran nga among igahatod da kaninyo. O ako lang pagpangumusta no sa tanang mga nagasunod sa programa sa PBCM, mga langit nung lamdag sa kinabuhi dinhi sa Arasasan, Caguait, Surigao del Sur, sa Radyo Bandera. O ako lang pagpumusta sa tanang mga membro sa pagtulong ng PBCM dinhi sa Surigao del Sur. O dinigayon na ihatag ko pa kamo sa pagpailapa sa kauban pang ibanghilista o ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kanyo karon, kauban sa paghatod kanyo sa kamaturan. Og akong pagpangumusta nila ni Bernabe Telebrico o kang Demuel Telebrico o kang Espredjon Yamyaman Bertodes ug kang Ima Quijano Belida nga mo'y nagsuporta sa Radyo Natin FM dinhi sa Buhing Tubig, Pinamungahan, Cebu. Ug ako lang mga pagpangumusta sa tanan tong kaigsunan sa pagsuporta ning atong programa mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Og dili karong higuna ako kamong ihatag sa kauban nga bilang lista aron sa paghisgot sa tema. Ninihigayon na mga kaigsunan, Brad Deber, Brad Ronald, ug Brad Rene. Dili na to makauban ang atong Executive Vice President at the same time Chief Minister sa PBCM, Reverend Charlie Eugenio, tungod kay aduna siya importante kayo nga giasikaso. Busa kami lang mga higalag mga kaigsunan karon ang magatambayayong sa paghatod sa mga kamaturan diha kadinyo sa inyong pagpatalingog. O kang tema nga atong pag-isgutan karon mao kining pagpadayon sa pagtubag sa pangutana din naguluhan kining maong tema ang mapintas nga mananap nga gisgutan sa pinadayag Kapitulo 13 o part 5 na kini Brad Dever, Brad Rene, o Brad Ronald.
Og maayong ato kining hatagan sa pagtagad tungod kay ikalima na gani kahugna kay dili man basta-basta nga kausa lang ang pagpahigayon kay depende man ni sa paghatag yun og hustong pagpasabot gikan sa nangutana. O sa dili pa nato sugdan Brother Dever ang pagpadayon ining part 5 nga ato ang paghatag tubag. May siguro nga ato usa nga i-mention ang mga napinding usab nga mga pangutana nga gipahigayon diri kanato ug ato la silang hangyoon sa ilang pagpatulingog nga sundan lang gyud ninyo kay moabot ra ang mga kadumingguhan nga ang inyong mga pangutana mauna pod ang matagaan sa among mga pagtubag. Brother Dever? Okay, Bradon. Atong pagkabasahon, mao kini ang mga nagapangutana. Una, dinhi atong mabasa si Sister Lina B. Balaba dinhi sa Pilar Bohol. Sister, kumusta kanimo? Og hinaot ko nga anaa ka sa maayo nga kahimtang karon ug kun aduna kay mga dugang nga mga pangutana o mga clarifications, ipadangat lang kang Brad Rooney o kaha mo comment ka dinhi sa amuang Facebook official page dinhi sa PBCM International o kaha sa YouTube PBCM International official Facebook page. Dugang dinhi Bradon ang ikaduha. Dinhi si Ryan Mapalo sa Tandag, Surigao del Sur. Ikatulo si Donggals Tingabngab. Ikaupat si Ruben Gambe dinhi sa Tandag City. Okay, Brother Dever, ato nga ipadayon ug lauman lang nila ni Sister Lina diin kini ikalima na namo nga pagpadayag sa tubag sa imong pangutana ug ingon man makalaw mo sa ikaw Brother or higalang Ryan Mapalo dinhi sa Tandag, Surigao del Sur og ni Donggals Tingabngab og ni Ruben Gambi dinhi sa Tandag City nga mahatag namo ang mga tubag sa inyong gipadangat nga mga pangutana. Atong basahon pagbalik Brad Dever ang gipadangat ni Sister Lina Balaba nga pangutana diri nga diin kini karon ang atong gitagaan sa ikalima na nga hugna sa pagtubag, Brad Dever. Okay, atong pagabasahon Bradon, mao kini ang pangutana nga gipadangat ni Sister Lina B. Balaba dinha kanimo atong pagabasahon nagaingon ini. Kanimo Pastor Mangalos, ako tig paminawan sa inyong wali diha sa Radyo Ultra sa langit ng lamdag sa kinabuhi. Ako, taga Pilar Bohol, nga nag-alagad sa simbahang Katoliko diri sa Pilar Bohol ug among pari si Felix Tabige. Dugang pa din Hebradron, Pastor Ronnie Mangalos, ang una kong pangutana. Sa pinadayag 13:16-18, kinsa maning tawhana nga anaa kaniya ang unom kagatos ug kan umag-unom. Ikaduhang pangutana, sa pinadayag 21:3-4, kinsa maning Dios sa Dios Amahan, Dios Anak, Dios Espiritu Santo, palihog lamdagi ko. Lina B. Balaba, taga Pilar Bohol. Okay no? Kanimo Sister Lina Balaba ning duha nimo ka pangutana nga gipadangat kining una nimo pangutana nga imong gipangutana gi-address nimo diri kanako nga matud pa Pastor Ronnie Mangalos ang una kong pangutana sa pinadayag kapitulo 13 bersikulo 16 ngadto 18 kinsa maning tawhana nga naa kaniya ang unom kagatos ug kan uman ug unom. Then ang ikaduha nimong pangutana mo kining nakasulat sa pinadayag 21:3 ug 4. Kining pinadayag 21:3 ug 4 malagmit nga kung dili kita makabsan sa oras matagaan kani nato og hanay nga tubag pero kung dili sundi lang kay sa sunod nga programa nato makalaom ka nga hatagan gini gyapon sa hanay nga katubagan kining imong pangutana. Pero atong gisiguro sa pagpadayon kini nakasulat sa pinadayag 16 ngadto 18 importante man kay ang uban nga mga pagtulunan ilang gitumbok nga kining nakasulat sa pagpahayag sa Biblia dinhi sa pinadayag kapitulo 13 bersikulo 16-18 ang gibasa namo kana sa mga nanglabay nga mga pagtuon sa Biblia nga may tatak si Adventist Church naggisgot kana nga adunay gingon sa 18 kinahanglan nini ang kaalam kaniya nga may salabutan ipakwenta ang numero sa mapintas nga mananap kay kini mo usa ka numero sa tao. So tao, numero daw ni sa tao niya, ang iyang numero, unom kagatos ug kanuman ug unom. Ang ubang pagtulunan, gidahom nga kini natuman dina sa among magtutudlo, nga maoy nagdalas, numero sa mapintas nga mananap. Di man basta-basta god kay mapintas magud ni siya. So,
ang uban mingon nga dinhi natuman sa among magtutudlo. So kami naa sa paghatag og tubag isip pagdepensa pod sa dapit sa among magtutudlo nga nasaypan ang ilahang gihimo nga pagkwintada nga kining 666 nga numero dinhi nihaom sa amo ang magtutudlo nga mo'y katumanan sa among pagpiila sa Espiritu Santo, Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Tungod sa sistema nga ilang gibuhat, Brad Deber, Brad Rene, Brad Ronald, ang ilang pagkwinta nining numero sa tao nga 666, gitapad-tapad nila. Ang ngalan sa atong magtutudlo, ang matuod nga ngalan sa atong magtutudlo, Tomas Dagok Eugenio man. So kung imo nang tanawon ang maong pangalan, ang Tomas 5 liters naman, ang Dagok 5 liters, ang Eugenio 7 liters. So imo po nang ato po nang kwentahon gamiton ng Roman numerals nga kuhaon na to ang value sa matag litra gamit ang Roman numerals, di gyapon mo sumada ngadto sa 666. So ang gihimo nila, Brad Dever, ang Tomas nga 5 Tamas gitranslate sa English para nga mahimong unom kay ang Tamas 6 liters naman na Thomes. O niya ang Dagok 5 liters naman, ya kanang Dagok usa man na ka Tagalog nga pinulungan nga sa Cebuano o sa atong Binisaya suntok. Dagok suntok, gi-English din ang suntok, strike or hampak. So ang strike mulugar na nga unom na kalitra. Kay strike man is Trike, strike. O niya ang Eugenio kay 7 liters man gi-English pud nila gi-translate pod ang Eugenio ngadto Eugene. Sa ito pa, ang Eugene 6 liters na po. E-U-G-E-N-E. So, sa Tamas 6 liters, sa Strike 6 liters, sa Eugene 6 liters, so gitapat-tapad 666. So, munang atong ipasibo sa Biblia, labi na diri kanamo nga mga ministro ubos sa pagdumala ni Reverend Charlie, ang Executive Vice President Chief Minister sa Tudlo ni Master. So, siyo na to sa mga nakasulat sa Biblia kung unsa ang gihatag nga paghulagway, kung unsa ang formula nga gihatag sa Biblia aron makwenta na to ang numero sa mapintas nga mananap nga matud pa giulagway sa Biblia numero kini sa usa ka tawo nga ang numero 666. Una nga sa tudlo sab ni Master diri kanamo sa among pagpamatod kinahanglan nga dunay pag-compare sa mga nagkalanglaing version sa Biblia. Gani sa atong mga pagtuon, Brad Dever, ang ubang pagtulunan sama sa Sabadista atong gikutlo ang ilang bason ug atong gidawat kay mo po husto nga napod nila ang prinsipyo nga ang scriptures kinahanglan itandi sa laing kasulatan or scriptures. Scriptures must be compared with scriptures. Ang kasulatan itandi sa laing kasulatan. Karon atong basahon, Brad Dever, ang laing version sa Biblia niining usa sa pangutana ni Sister Lina sa Pinadayag Kapitulo 13, 16, 18. Ug unsa ba ang gihulagway dinha aron atong masaran ang paagi sa pag-ila o pag-compute sa numero sa mapintas nga mananap nga mao kining 666, Brad Dever. Niya atong pagabasahon brodon sa kining Biblia, the book Tyndale translation kung itapad-tapad ba niya atong pagaprubahan. Basahon nato Revelation chapter 13 verse 16 to 18. Matud pa dinhi sa verse 16, He required everyone, great and small, rich and poor, slave and free, to be tattooed with a certain mark on the right hand or on the forehead. And no one could get a job or even buy in any store without the permit of that mark, which was either the name of the Creator or the code number of His name. Here is a puzzle that calls for careful thought to solve it. Let those who are able interpret this code, the numerical values of the letters in His name, add. So, dili itapad-tapad. Kay biblical, add man, addition ang paggamit. Matud pa din the numerical values of the letters in His name, add to 666. Nga kung basahon na to sa Cebuano Bradon, isugod na to sa verse 16 sa murag gihapon chapter 13 verse 16 to 18 sa Revelation, pero sa Cebuano na nagaingon dinhi, iyang gikinahanglan sa matag usa, dagko ug gagmay, adunahan ug kabus, ulipon ug gawasnon, nga pamarkahan ug marka sa tuong kamot o sa agtang.
ug walay usa nga makakuha og trabaho o bisan makapalit sa bisan unsang tindahan nga walay pagtugot ni ana nga marka nga mao ang ngalan sa nilalang o ang kodigo sa numero sa iyang ngalan. Ania ang usa ka sulbaronon nga nanginahanglan og maayo nga paghuna-huna aron masulbad kini. Himoa nga kadtong makahimo maghubad niini nga kodigo. Ang gidaghanon nga mga hiyas sa mga letra sa iyang ngalan makwenta pagdugang ug mokabat ngadto sa 666. Busa matinaw mga higalag magkaigsunan nga gipahayag sa Biblia kung unsaon pagkwenta ang numero sa mapintas nga mananap nga kini daw numero sa tao, adisyon ang gihatag nga formula. Sa ato pa kay sa among magtutudlo nga gisulayan og kwenta sa ubang pagtulunan nga matod pa nila 666 kay gitapad-tapad man ang pangalan ug ang middle name ug ang apelyido, dili mohaom sa among magtutudlo mga kaigsuonan kay ang gihatag nga formula sa Biblia addition. So i-add nato ang numerical value of the letters in his name nga mukabat o moabot gadto sa 666. Timanan ta sa gibasa ni Brother Dever sa the Vogt Tyndale translation nga giingon na siya og sa kapitulo 13 18. Here is a puzzle that calls for careful thought to solve it. Let those who are able interpret this code. The numerical values of the letters in his name add to 666. Unya, sa ato nang gituki nga kini siya numero sa usa ka tawo, gani ang pagtulunan sa Iglesia Katolika tungod kay aduna man po'y pagkumpyot sa ubang pagtulunan bisan pa sa pagtulunan sa BBCM nga ang korona sa Santo Papa nga adunay matud pa nila titulo nga Vicarius Filii kung sumahon nato sa numerical value o Roman numerals mukabat ka na sa 666 pero disgawa sila kay matud pa nila dili man daw pangalan kay titulo ra daw kana sa leader sa maong pagtulunan nga naa siyang korona. Ug ato na pong natunan Brother Dever, Brother Ronald, Brother Rene nga kanang titulo o pangalan usara na. Maura. O title man ang gamiton or name man ang gamiton usara ang gipasabot niya na. Unya nakwenta sa Roman numerals nga pagkwenta ang Vicarius Filii 666. Unya kini siya aduna usab nga atong na kwenta na niini Brother Dever, Brother Ronald, Brother Rene ang founder sa Seventh-day Adventist Church nga mao si Ellen Goldwhite, usa ka babae, unya mo depensa usab sila nga dili man daw babae ang gitumbok niini kay tao man ang giingon. So para nila refer only to a man or lalaki dili babae. So atong may siguro nga ato kini usab nga tukion sa lain na pod nga version sa Biblia Brother Donald ang Revelation chapter 13 verse 18 kung giunsa na pod ang pagkapahayag niini para nga ato yung mapasabot kini bang mapintas nga mananap nga may numero 666 gitumbok ra bagid ni para sa lalaki. Atong basahon Brother Donald? Okay, brother, atong basahon sa laing translation. Kining Biblia na The New Jerusalem Bible, kining Revelation chapter 13 verse 18, ingon ining atong mabasa. There is need for shrewdness here. Anyone clever may interpret the number of the beast. It is the number of a human being, the number 666. Okay. So nining maong versions Biblia sa gibasa sa kaubang ministro Brother Ronald, The New Jerusalem Bible, gingon na kini sa pagkapahayag ang Revelation chapter 13 verse 18. There is need for shrewdness here. Anyone clever may interpret the number of the beast. It is the number of a human being. The number 666. So numero kuno kini sa tao. O sa lain na pod nga version nga Biblia Brother Ronald giunsa na pod sa pagpahayag kining gingon nga the number of a human being. Doon na pa ba laing version sa Biblia nga nagisgot gyapon nga kining numero sa mapintas nga mananap gigamit gyapon ang terminong human number. Okay, brother, ato pagabasahon kining Biblia nga the message.
Ingon ini nga itong pagkabasahon sa maog lang gihapon nga sitas, ang Revelation chapter 13 verse 18, gingon, "Solve a riddle, put your head together and figure out the meaning of the number of the beast. It's a human number 666." So dining maong version the message nga Catholic Ecumenical Edition nga Biblia nagyapon nga kining numero di ay sa mapintas nga mananap sa isa-isa gingon ni siya sa pagkapahayag human number. Sa the New Jerusalem nga Biblia gingon na the number of a human being. Sa to pa kini ding numero sa tao sa laing version sa Biblia number of human being. Karon atong susihon Brad Rini, atong susihon kining word nga human nga din gisgutan sa Biblia nga adunay numero nga 666 nga ang 666 the number of a human being. Tanaw na to kung unsa ang gihatag kung mogamit kita referensya sama sa mga dictionary unsa ba ang gihulagway nining word nga human Brad Rini. Anya Bradon gihulagway diri ang human. Sa Merriam-Webster Dictionary, human, adjective, examples of human in a sentence nya adjective, she is a very kind and human person. Si buano, siya buutan kayo og taong persona. Okay. Sa ato pa, atong giklaro mga kaigsuonan, kay numero sa tao man, ya, mingon man ang ubang pagtulunan nga tao na it means lalaki ang gipasabot. So, sa gibasa sa ubang versions Biblia, the Message and the New Jerusalem Bible, number of a human being, unya, a human number 666. So, atong gisusi ang human, yatag ang usa ka himplo. Kining human, pwede gamiton usab sa babae. Tinuod. Okay, kanang gihatag nga example, brother, she is a very kind and human person. She is refers to Babae. o feminine nga pagpasabot kini. Ato lang gikuha kini nga hulagway bradron kay pag-ingon og human, ato lang gikuha kini nga silbi example ba nga pag-ingog human o tao kalakip na babae or lalaki. Okay, so ato pa kung gamiton ng human, mababae man o malalaki. Malalaki. Mahaom sa sistema sa pagka-human. Okay, sa diri pa lang nga sample gingon na og she. So babae man na. Tugma kay ang human tao man Tao man babae siya. o lalaki. Pero gamiton po sa pwede ang hini ni. Pero ang tinuod. example lang, ang babae para sa babae, she is a very kind and human person. Pwede ko gamiton gud he Tinuod. is a very kind and human person. Kining human person, tao nga persona, dili man lang kay para sa babae o dili man lang kay para sa lalaki. Tinuod. Busa ang giingon sa Biblia nga tao, numero sa tao. So dili lugar inunta nga kasupak nga ang babae nga ato nang natuki sa nang labing pagtuon nga maong founder sa Seventh-day Adventist Church nga si Ellen Goldwhite ni sumada pod ang iyang pangalan kung gamiton sa Roman numerals ni kabat kini og 666. Tinuod. Karon brother Rene, unsa ang dugang pagpahayag o paghulagway sa Biblia mahitungod niining gisgutang mapintas nga mananap nga matod pa adunay numero nga 666. Anya, Brother Ron, akong pagabasahon kining Biblia nga adunay tatak Seventh-day Adventist Church sa Pinadayag, Kapitulo 17, versikulo 1, ngadto sa 3 ang nakasulat. Ang gingon, og ang usa sa 7 ka mga manunda nga may 7 ka mga panaksan, miabot og mingon kanako. Umari ka, ipakita ako kanimo ang hukom batok sa bantugang dautan nga babae nga nagalingkod sa ibabaw sa daghang katubigan. Kang kinsa nakigilawas ang mga hari sa yuta og sa kang kinsang bino sa pagka makihilawason nga hubog ang mga nanagpuyo sa yuta og iya akong gidala diya sa espiritu ngadto sa usa ka kamingawan. O dito nakita ko ang usa ka babae nga nagkabayo sa usa ka mapintas nga mananap, nga mapula, nga nalukop sa mga ngalan, nga masipad-anon, o kini may 7 ka buok ulo o napulo ka buok sungay. Sa gibasa sa kaubang ministro Brad Rini mahitungod niining mapintas nga mananap mga kaigsunan, gibasa ni Brad Rini ang Pinadayag Kapitulo 17 versikulo 1 ngadto 3.
O dyan sa bersikulo 1, timan anta nga nagisgot kinig bantugang dautan nga babae. I-highlight nato mga kaigsunan, read, highlight, bantugang dautan nga babae, unya naka-highlight pod og yelo kining giingon nga nagalingkod sa ibabaw sa daghang katubigan. Ato ning susiyon kinsa ning bantugan dautan nga babae o kining naglingkod siya sa ibabaw sa daghang katubigan. Unya sa bersikulo 3 gisgutan din dinhi og iya akong gidala diha sa espiritu ngadto sa usa ka kamingawan ug dito nakita ko ang usa ka babae nga nagakabayo. Kining babae mao maning gisgutan sa uno nga bantugang dautan nga babae. Tinuod. Unya matud pa dito nakita ko ang usa ka babae nga nagkabayo sa usa ka mapintas nga mananap nga mapula nga nalukop sa mga ngalan nga masipad-anon og kini may 7 ka buok ulo ug napulo ka buok sungay. Sa ato pa kini di ay mapintas nga mananap ang nagkabayo nini o gikabayan kini sa giingong bantugang dautan nga babae. Unya kining bantugang dautan nga babae nga nagakabayo sa mapintas nga mananap, iya pod kini siya nga nagalingkod pod kini siya sa ibabaw sa daghang katubigan. Mga higalag mga kaigsunan, so tanaw na to, kini hubaro na to nig isa-isa ug asa pod ang lokasyon niini. Kay sa pagtulunan sa BBCM ang among magtutudlo Master Tomas D. Iyonyo Sr. nga ilang gi kwinta-kwinta pod nga numero sa size niya sa Pilipinas. Di manantang ang pagtulunan sa PBCM niya sa Pilipinas natukod sa Barangay San Antonio, sa lungsod sa Saan, mga probinsya sa Misamis Oriental, Mindanao niya sa Pilipinas. Nakaron, Brad Diver, atong basahon ang dugang pagpahayag sa Biblia. May tungod din ning tubig nga matod pa gilingkuran sa bantugang dautan nga babae unya gihulagway pod nga nagkabayo kini siya sa mapintas nga mananap unsa gihatag nga paghulagway may tungod sa tubig, brother. Ni kanang tubig bradon dili literal kundi mga tao kana. Atong pagaprubahan dinhi sa Biblia nga may tatak Seventh Adventist Church sa Pinadayag kapitulo 17 bersikulo 15 mao kini ang mabasa nato nagaingon. Ug siya miingon kanako, ang imong nakita nga mga tubig diin nagalingkod ang daotang babae kini sila mao ang mga tao ug ang mga panon ug ang mga kanasuran ug ang mga pinulungan. Okay? So gihubad na po di brother no nga kadtong tubig di ay kagisgutan gilingkuran sa bantugang daotang babae kagingon man na sa pagpahayag sa Pinadayag 13:1 umari ka ipakita ko kadimo ang hukom batok sa bantugang dautan nga babae nga nagalingkod sa ibabaw sa daghang katubigan. Ang tubig di nga gipasabot mga higalag mga kaigsunan sa gibasa ni Brother sa 17:15 sa Pinadayag matud pa ang imong nakita nga mga tubig diin nagalingkod ang daotang babae kini sila mao ang mga tao ug ang mga panon ug ang mga kanasuran ug ang mga pinulungan. So mga tao din nga naa sa kanasuran. Sa tubag iya din gi dominar ang maong katawan nga naa sa kanasuran niining babae kay ang mga tubig gihubad man nga mga kanasuran mga tao nga naa sa nianang mga nasod. Karon naman Brad Ronald unsa gipasabot niining babae nga gisgutan daotang bantugang babae nga nagalingkod sa mga tubig nga ang tubig mao day na ang mga katawan nga naa sa kanasuran. Gihubad ba sa Biblia o gilagway ba kining babae Brad Ronald? Gipakita gina sa Biblia bradron og kanang babae dili na literal nga babae nga kanang nagalingkod sa katubigan. Kundi ang gipasabot ni ana bantugang syudad kining babae. Ang prueba atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church dinhi sa nakasulat sa Pinadayag kapitulo 17 bersikulo 18 ingon nining atong mabasa. Og ang babae nga imong nakita mao ang bantugang syudad nga nagahari sa mga hari sa yuta. Sa ato pa dili po di ay literal mga kaigsunan kining bantugang daotang babae nga nagalingkod sa daghang katubigan. Kung ang mga tubig dili literal nga tubig kay ang gipasabot mga tao nga na sa mga nasod o kanasuran, ang babae usab dili pud literal di ay nga babae kun dili gitawag kini sa Biblia bantugang syudad. Karon hinahinay na nato nga nasusi kay kining maong teksto sa Biblia ang nakasulat sa pagpahayag sa nakasulat sa Biblia sa 17 relatibo dito sa 13 16-18 nga nagisgot og mapintas nga mananap
nga numero sa tao ang gihulagway nga ang numero 666 unya gibasa nato sa ubang hubat sa Biblia gigamit ang number of a human being. Sa ato pa malalakig babay na niana nga katumanan nga magdala sa numero sa mapintas nga mananap. Pero sa mga pagtuon po nato dili kay pagka magiskot og mapintas nga mananap na ay numero nga 666 or 666. Kaya dili pod nga kung itapad-tapad mapintas na kay mudaghan karon ang mga mapintas nga mananap nga natuman sa tao kay kung ang tao dunay pangalan unom, middle name unom, family name unom, awa na 666 mapintas na. Dili ingon niya na. Ang Biblia mo naghatag og paghubad nining teksto sa Biblia nga nagisgot mahitungod sa mapintas nga mananap nga gikabay-an ni sa babae nga bantugan, daotang babae nga bantugan nga gihubad na sa Biblia nga ang babae mao ang bantugang syudad ug ang iyang gilingkuran nga mga katubigan mao ang mga katawhan nga naa sa mga kanasuran. Karon, Brad Rene, kay dili man literal di ang babae ug ang tubig. Giulagway ba sa Biblia kining giingog bantugang syudad din na diha naga lingkod ang babae nga matud pa gihulagway sa Biblia nga daotang bantugang babae, Brad Rene? Nagihulagway gid dinhi sa Biblia, Brother Ronnie, no? Unya aduna po'y mabasa nato nga bantugan nga Babylonia o nga nagaingon. Dinhi sa atong pagbasahon nga Biblia nga adunay tatak Seventh-day Adventist Church diri sa Pinadayag kapitulo 17 bersikulo 5 ang nakasulat. Og diya sa iyang agtang naisulat ang tinago nga ngalan Babylonia nga bantugan, ang inahan sa mga daotan nga babae og sa mga kangilaran sa yuta. Busa, mga higalag, mga kaigsunan, kining bantugang syudad nga gilagway sa Biblia nga gilingkuran sa bantugang daotang nga babae, mauday kini ang giingon nga Babylonia. Babylonia nga bantugan. Nagidiin nga gihulagway kini ang inahan sa mga daotang babae. Pagka magisgot tag inahan, dunay mga anak. Inahan sa mga daotan nga babae. Klaro na lang nga dunay mga anak kini kay inahan man siya sa daotan nga mga babae. Kining giingon Brad Dever nga bantugang syudad, Babylonia daini siya. Nakaron. Ang pagsusita Brad Dever tungod kay ang babae sa Biblia gihubad man nga mao ang bantugang syudad. Ug mogamit ta sa ubang libro o referensya sama sa mga scholar sa mga libro or Biblia kung magisgot kita og babae asa bagi simbolo ang babae sumala sa atong magamit nga pagpamatuod pinagi sa mga libro o referensya, Brad Dever. Nagsimbolo ka na siya og church, Bradon, o iglesia. Niya atong pagbasahon nga referensya kining Babylon mystery religion, ancient and modern dinhi sa pahina 1 o page 1 nato. Pagabasahon nagaingon niini. When the Bible uses symbolic language, a woman can symbolize a church. Nga kung basahon nato sa Cebuano nagaingon ini sa dihang ang Biblia nagamit og simbolikong pinulungan ang babae mahimong magsimbolo sa iglesia. So maklaro kayo nato sa gibasa ni Brad Dever mga higalag mga kaigsunan sa usa ka libro nga naguluhan Babylon Mystery Religion by Ralph Woodrow. Oh, tinod. O usa kini ka scholar Brad Dever, no? Dayon iyang gipahayag mahitungod sa babae or woman nga matud pa niya when the Bible uses symbolic language, a woman or babae can symbolize a church. Sa ito pa, kini din bantugan nga babae nga gihubad sa Biblia, usa ka bantugang syudad nga matud pa ang giingon pod nga bantugang syudad sa Biblia mao ang Babylonia. Kining babae di nagsimbolo og usa ka simbahan or church. Sa ito pa, na kinindeng usa ka pagtulunan nga bantugang pagtulunan mga higalag mga kaigsunan ato naman ang i-translate nga kanang babae mao din ang bantugang syudad then a woman kung gamiton sa Biblia when the Bible uses symbolic language a woman can symbolize a church. So ang babae usa dinhi ka iglesia nga naglingkod sa daghang kanasuran usa ka pagtulunan dinhi mga higalag mga kaigsunan.
Kining gisgutang babae nga gihubad sa Biblia bantugang syudad. Uyang syudad pod mao ang Babylonia. Asa to padili kini muhaom din sa pagtulunan sa BBCM kaya ang pagtulunan sa BBCM niyaman sa Pilipinas. Kaya Babylonia man, ang Pilipinas ba diay na ba diri makitang Babylonia? Klaro na lang pero ato nang i-prove karon nga kini yung babae o iglesia o church giulagway kini nga mao kini siya ang bantugang syudad nga mao ang Babylonia. Unya pagingon sa pagpahayag sa Biblia sa Pinadayag Kapitulo 17:5 kining bantugang syudad nga mao ang Babylonia mga higalag mga kaigsunan gingon kini inahan sa mga dautan nga babae basta kung kinsa ang pagtulunan nga mo'y hingtungdan niini dunay mga anak mga kaigsunan unya pagka ihulagway sa Biblia kung unsa daw ang binuhatan sa inahan mo pud daw makita nga binuhatan sa anak dai priba sa Biblia brother ni Doon na, Brad Ron, akong pagbasahon kining Biblia nga adunay tatak Seventh-day Adventist Church dinhi sa Ezekiel Kapitulo 16 versikulo 44 niya ang giingon. Anya karon ang tanan nga nagagamit mga sanglitanan magagamit nini nga sanglitanan bato kanimo nga magaingon kung unsa ang inahan mao man ang iyang anak nga babayi. oh kung unsa daw ang inahan mga higalag mga kaigsunan mao man ang iyang anak nga babae tamanantang babae when the Bible uses symbolic language a woman can symbolize the church kung gamito ng Biblia may tungod sa babae nagsimbolo kini og simbahan na kung unsa kuno ang inahan nga giulagway kay mao may gipahayag sa Biblia sa 17:5 nga ang bantugan nga Babylonia o Babylonia nga bantugan ang inahan sa mga dautan nga babae makita po diha dayon sa iyang mga anak sa to ba kung ikaw mo'y inahan gyud nga inuntag church nga dako nya dunay mo biya diha sa imong pagtulunan kung ikaw naa sa sistema sa pagmapintas nga mananap kadtong nibiya o nihawa niya ng mga pagtulunan makonsider usab kana gyapon sa sistema sa pagkamapintas nga mananap. Dili nisisidad o necessary nga kwintaw ng size kaysa ako nang gikaingon adunay mapintas nga mananap nga wala magdala sa numero nga size or 666. Karon atong susiyon sa Biblia Brad Dever kinang gisgutang bantugang syudad nga Babylonia hain ang nasod niini nga gitumbok nga mao ang katumanan. Mao kini ang Roma brethren. Hmm? Atong pagabasahon sa kining Biblia nga maayong balita nga Biblia nga may imprimatur Julio Cardinal Rosales dinhi nato pagabasahon brethren sa listahan sa mga pulong page 390 ingon na niini ang nakapahayag. Matud pa dinhi Babylonia ang kapital sa nasod sa Babylonia kanhi usa ka nasod sa sidlakan sa Palestina gitaliwad-an kini sa mga suba sa Tigris ug Euphrates sa bag-ong kasabutan ang ngalang Babylonia malagmit mao ang syudad sa Roma. Mao kanatong nabasa brethren. Okay, gibasa ni Brad Dever mga higalag mga kaigsunan ang Biblia sa yani sa mga Katolik nga Biblia. Mayong balita Biblia nga adunay imprimatur Julio Cardinal Rosales gibasa sa listahan sa mga pulong o gisosi nining Babylonia. Ang Babylonia matud ba malagmit mao ang syudad sa Roma. So ang uban bisag mingon nga basig dili gid mao ang gitumbok kay malagmit mao man ang syudad sa Roma kuno kining Babylonia pero arita sa Biblia atong pamatud-an sa Biblia Brad Ronald nga kining Roma mao gini ang Babylonia sumala sa paghulagway sa Biblia nga din nadya ang gisgutan nga daotang babay o church nga matud pa naglingkod gilingkuran niya ang at mga kanasuran nga ang mga katubigan nga gihubad mao ang mga katawhan nga naa sa mga kanasuran sa Biblia Brad Ronald piho ba nga kining Babylonia mao gining Roma Brad Ronald. Okay, brother, atong pagabasahon kining Biblia nga translation, The Living Bible. Atong pagabasahon sa nakasulat sa 1 Peter chapter 5 verse 13. Ingon ni nga atong mabasa, the church here in Rome, she is your sister in the Lord. Since you hear
Greetings, so does my son Mark. Okay, nining maong version sa Biblia nga gibasa ni Brad Ronald, mga higalag mga kigsunan, the Living Bible, ang 1 Peter chapter 5 verse 13 ginguna, the church here in Rome. Nagi-highlight ang church nga red ug ang Rome nga yellow. Og basahon nato Brad Rene sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church giun sa nagini sa pagpahayag ang unang Pedro kapitulo 5 bersikulo 13. Giingon na kana brother no nga kining church gitawag nag iglesia o kanang Rome gitawag nag Babylonia. Ang iglesia nga ania sa Babylonia nga pinili usab nangumusta kaninyo og maingon man usab si Marcos nga akong anak. Musa matinaw kay mahigalag magkisyon ng gisusita tungod kay sa Biblia nga mayong balita Biblia adunay Imprimatur Julio Cardinal Rosales sa listahan sa mga pulong ang Babylonia malagmit nga mao ang siyudad sa Roma. Og sa Biblia gibasa nato ang 1 Peter chapter 5 verse 13 sa The Living Bible gingon na the church here in Rome. Og gibasa sa 70 Adventist Church nga Biblia Cebuano gingon na ang iglesia mao tong church nga aniya sa Babylonia. Sa ito pa, ang Roma, takdo, nga mo ning Babylonia. Mo ni siyang bantugang syudad, mga higalag, mga kaigsunan. Nga gilagway sa Biblia, nga gilingkuran sa bantugan nga dautan nga babay. Nga kini siya, sumala sa pagulagway sa Biblia, adunay numero nga 666. Nakaroon, dugang pagpahayag sa Biblia, nga atong matagad bradiber. Kay giingon man nga kining maong mapintas nga mananap nga gihubad na sa Biblia nga usa ka bantugang daotang babae nga nagalingkod sa daghang katubigan unya gikabay-an niya ang mapintas nga mananap na gihubad na nato ang babae bantugang syudad unya ang syudad maong Babylonia unya ang katubigan mga katawhan sa kanasuran mao ni siya ang nagkwinta sa numero sa mapintas nga mananap nga 666. Pero ang pagprueba nato nga dili kay kung magisgot og mapintas nga mananap naay numero nga 666. Kay si apostol nga si Pablo adunay pagpakigbugno usab sa mapintas nga mananap. Pero wala tong nganli nga katong iyang gibugno may numero nga 666. Tinuod. Asang prueba brother? Ni Abradron atong pagabasahon dinhi sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church dinhi sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 32 ingon na niini ang nakapahayag sa tinawhanon nga pagkasulti unsa man kunoy nakuha ko sa akong pagpakigbugno batok sa mga mapintas nga mananap didto lang, sa no? episo. Pagbasa, no? Oh, klaro kay Bradon. Diya lang bradip ang pagbasa kung nag-highlight bradip kung basahon pagbalik. Pagpakigbugno batok sa mga mapintas nga mananap didto sa episo. So daghan na ang mapintas nga mananap dinhi kay gihulagway ni Pablo sa tinawhanon nga pagkasulti unsa man kunoy nakuha ko sa akong pagpakigbugno batok sa mga mapintas nga mananap didto sa Episo. So kining mga mapintas nga mananap nga didto gikabugno ni Pablo sa Episo, wa man to gihulagway nga 666. Lahi lugar tong sa pinadayag nga mapintas nga mananap nga gihatag ang numero 666 nga numero sa usa ka tawo. Nga dili kay para sa lalaki lang kundi apil ang sa babae tungod sa laing version sa Biblia nga atong gibasa gigamit ang terminong number of a human being. So pagka-human, mababae man o malalaki, considered na siya nga human or tao. Tao man ang human. So babae, tawgog tao, ang lalaki tawgog tao. Munang sa pagtuon na to, ang founder sa 70 Adventist Church nga si Eileen Goldwyn, gikwenta ang iyang pangalan Roman numerals nga pagkwenta musumada 666. Sa karon, kung nakigbugno man si apostol nga si Pablo sa mga mapintas nga mananap dito sa Episo, Brad Ronald, unsa matanga sa pagpakigbugno ang gibuhat ni Pablo kini bang gamit niya ang iyang tawhanong kusog? Mga hinagiban ba nga may gigamit sa Pablo para sa iyang pagpakigbugno nining gisgutang mga mapintas nga mananap, Brad Ronald sumala sa Biblia? Ani Abradon atong pagabasahon sa Biblia dinhi sa nakasulat sa unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 11 hangtod sa 12 ang atong pagbasa. Ingon ining atong mabasa sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church.
Apan ikaw, utaw sa Dios, pahilayo nining tanan. Paningkamuti ang pagkamatarong, pagkadyoston, pagtuo, paghigugma, pagkamainantuson, pagkaaghop. Sa 12, pakigbugno diha sa maayong bugno labot sa pagtuo. Padayon ni ang pagkupot sa dayong kinabuhi nga ngadto niini gitawag ikaw og nga imong gihimuan sa maayong pagsugid sa atubangan sa daghang mga saksi. Kung mao mga higalag mga kaigsunan, ang pakigbugno kagibuhat ni Pablo dito sa Episo may tungod sa mga mapintas nga mananap, dili day pakigbugno sa literal nga bugno nga Tinuod. kinaurasay, magbinunalay, or magsinumbagay pa, kundi pakigbugno diha sa mayong bugno, labot sa pagtuo. Sa ito ba, dipinsa ang gibuhat ni Pablo, labot sa pagtuo. Sa ilang panahon, si Kristo man mo ilang gisangyo, ilang gituan, dipinsa nga doon ay mga mapintas nga mananap nga gustong muguba sa ilang baruganan, dipinsa pakigbugno, gibugno nila sa mayong bugno, labot sa pagtuo. Sama sa sistema nato nini atong kapanahonan karon nga nagisgot ta mahitungod sa mapintas nga mananap, doon na mo barog nga mooy mubugno nining mapintas nga mananap. Nining atong kapanahonan karon nga sa ato nang nasusi dito day ni gikan sa Babylonia, nga ang Babylonia maong Roma. Kabaluta sa pagtulunan nga naa sa Roma, di lang ikasakit. Kay dili man ni pagsakit sa tagsa-tagsa ka mga balatian, ang pagtulunan nga naa sa Roma, nag-originate sa Roma maong Iglesia Katolika, Apostolika Romana. Nya mga anak din na brethren sa Mga anak. atong sama sa nahimong katong mga protestante. Oh, misiyak gikan sa Iglesia Katolika, Martin- Protestante. Una niya na si Martin Luther Bradiver. Tinuod. Nagganadayon niya gilugay sa Biblia kung unsa kuno ang inahan, babae man ang inahan kay lisod pod ang inahan ininumog lalaki na. Babae niya, ang babae symbolizes a church man na, or iglesia. Adunay mo gawas diya sa mong pagtulunan sa iglesia nga kung unsa kuno ang inahan mapintas mo gyapon tong mugula unya nining maong pagtulunan nga mapintas. Dili mo sumada dili sa pagtulunan sa PBCM. Unya dugang pagyod nga gihulagway nining mapintas bradrini. Nga dili gyud mo sumada nga katumanan sa atong magtutudlo dili dapit sa pagtulunan sa PBCM. Kay kining maong mapintas nga mananap giulagway ni nga doon ni siya duha ka sungay natuna naman nato nga ang sungay mao man ang kusog. Pursado ni siya kining mapintas nga mananap. Tiya mo pagkapursado niya iyang gidominar ang kalibutan, ang mga kanasuran iyang gilingkuran. Nya ang kanasuran mga tao man na. Unya kini giulagway nga daw nating karnero. So di gyud mo lagway sa atong magtutudlo kay kanang karnero ato man ang masusig kinsay katumanan. Unya ugaling sa iyang pagkanating karnero, daw nating karnero, musulti ni dragon. Hay ang prueba ni Bradrin sa Biblia. Aniha ang prueba ni Brother Ron dinhi sa atong pagbabasahon nga Biblia nga adunay tatak 70 Adventist Church dinhi sa Pinadayag kapitulo 13 bersikulo 11 ang nakasulat. Unya nakita ko ang laing mapintas nga mananap nga migimaw sa yuta kini siya may duha ka buok sungay daw nating karnero o siya misulti sa magdragon. Mao ni ang dugang paghulagway mahitungod sa mapintas nga mananap mga igalag mga kaigsunan naa sa kapitulo 13. Pero gipaibabaw sa bersikulo 11 kay ang katong gipangutana nimo Sister Lina Balaba mao man ang 16-18 sa kapitulo 13 Pinadayag. So relatibo ang gisgutan nga mapintas nga mananap nga migimaw sa yuta kini sa may duha ka buksungay. Sa ako nang gikaingon ang sungay kusog. So may puwersa kining mapintas nga mananap daw nating karnero og siya misulti sa magdragon. Karon susyon nato sa Biblia bradiber. Kinsa ba ang tinuod nga nating karnero sumala sa Biblia? Ang tinuod nga nating karnero bradon mao si Ginoong Hesukristo. Nia atong pagabasahon sa Biblia nga maayong balita, Biblia imprimatur. Julio Cardinal Rosales dinhi sa Juan 1:29 nagaingon ini. Sa pagkasunod adlaw nakita ni Juan si Jesus nga nagpadulong kaniya ug siya miingon, anaa ang nating karnero sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. So kinsa ang tinuod nga nating karnero sa Dios sumala sa imong gibasa bradiver? Mao si Jesus bradron. Sa ato ba kining mapintas nga mananap magpaka-Kristo day ni. Kaya daw nating karnero maning mapintas nga mananap pero siya musulti sa mag-dragon nga sa ato ng pagtuon ang dragon sa Biblia mao maning yawa o Satanas. Unya ang yawa sumala sa Biblia 8:44 sa Juan kay bakakon man sa ato pa kining mapintas nga mananap
nga daw nating karnero o magpaka-Kristo, magsulti da inig binakak. Kaya ang dragon mauman ang yawa sa Pinadayag Kapitulo 12 versikulo 9. Unya ang yawa bakakon sa gibasa ko na, sa gisitar ko na. Juan 8:44. Antikristo ang sistema nining mapintas nga mananap, magpaka-karnero, pero musulti sa mag-dragon. Aside niya na nga makita nato nining atong kapanahonan karon nga daghang nag-angkon og Kristo, mga higalag, mga kaigsunan. Ha? Daghang nag-angkon og Kristo, nagpaka-Kristo, pero di ito ang mga sistema sa ilang pagtulunan dili sibo sa Biblia. Unya sa pagpahayag sa among magtutudlo nga katumanan sa Espiritu Santo, tanan nga mga pagpamatuod nga dili mosibo sa Biblia considered Antichrist or Antikristo kana. Bisan pa ang ubang pagtulunan ng Seventh-day Adventist Church, aduna usab sila prinsipyo niini nga pagka ang pagtulunan dili tukma sa kasulatan, mini na nga Kristo. Hay ng Priba Brad Ronald. Aniya ang puriba na Abradon atong pagabasahon ning libro ni Ellen G. White o Ellen Gold White, kining mga hitabo sa katapusang panahon sa pahina o page 129. Ingon nining atong mabasa, ang mga pagtulunan niining mini nga mga Kristo dili tukma sa kasulatan. Dili na nisisidad or necessary nga moangkon kag Kristo. Kung ang imong pagtulunan sa imong pagpamato dili gani tukma sa kasulatan, maila na nga ikaw mini di ay nga Kristo. Kapin pagyud kung magpamatuod og dunay imong ipamatuod nga kana mao si Kristo. Mga higalag, mga kaigsunan, dili gyud mo sumada. Na dili nato maapas na ang pagpaila kung kinsa ba nining atong kapanahonan karon ang nagpamatuod nga sila anaa ang Kristo og sila gyud nagpamatuod nga sila mao ang Kristo tungod kay limitado man ang atong oras. Sundi lang gyapon ninyo labi na kanimo Sister Lina Balaba aron atong matuki ang mga matuod nga sistema nining atong panahon nga gisgutan sa Biblia nga dunay magpakakarniro or magpakakristo, pero di ay ang iyang pagpanudlo tinudloan og dragon, nga ang dragon maong yawa ug ang yawa mao ang amahan sa tanang bakak. Kay amahan sa tanang bakak doon na pud siya mga anak, ang iyang mga anak bakakon pod sa mga katong bantugang syudad nga mao ang babae nga mao ang Babylonia, unya mao na siya ang gihubad nga iglesia or simbahan, manganak to siya, doon ay mamiya, kung kato siya dautan pod gyapon ang namiya niya ng maong pagtulunana. Sundin ninyo mga higalag, mga kaigsunan, ang dugang panamong pagpamatuod para sa pagpakita kung kinsa nining atong kapanahonan karon ang nagapamatuod sa ilang bahin, sa ilang pagtulunan nga sila naa ang sistema silang pagkakristo o nag-angkon sila silang pagkakristo. Miabot naman ang oras, mga higalag, mga kaigsunan, sa ngalan sa among magtutudlo, Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. o sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, kami manamilit na kaninyo, kini ang inyong igsoon ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, ingon man sa kauban nga mga ebanghilista o ministro. Kiniusab si Brother Dave Srisaba. Ug kiniusab si Brother Ronald Kanyaman. Kinusab si Brother Rene Telebrico nga manamilit og mayong nalang. Daghan sa iyong salamat sa pagtanaw ug pagpaminaw og mayong Domingo kanatong tanan.